Kana bitang mag-away mong magtiayon? Usually emotional man gyud ning babae 'no. Dayon ang ilang padaygan, social media dayon. Ang social media maayo man kung ang imong gihatag diya is makakuwag pagtulon-an ang tawo. Pero kung i-post lang nimo para pagpakaulaw sa imong kapika sa kinabuhi, muna siya dili maayo. Kay ngano man once i-post nimo ang imong asawa, imong bana nga pakaulawan nimo sila sa social media, dili siya maayo kay ngano man usa naman gud mo kung naghimo ka og pagpakaulaw sa imong banag sa imong asawa, imo sad gipakaulawan ang imong kaugalingon. Dayon ulaw gyud siya kay ngano man at the end of the day mag-uli ra day mo. Di nakabungat na kag mga istorya nga maot pinaagi sa imong pag-post, daghan ang mga tawo nakahilibak ninyo, nakahisgot ninyo, nakakomentaryo ninyo, which is dili maayo alang sa mga namati. Nganuman, once man gud og mag-post kag mga dili maayo sa iyong relasyon, mura kag nandani og mga tawong tsismosa o tsismoso. Laktod nga pagkasulti, humikan sa imong gibuhat, daghang nakasala. Make it private. Kanang problema sa magtiayon, isipa parihas sa private nga magbuhat mga maglabing-labing kamurang duha. Yun ana ra pud unta. Nga din iayos ninyo sa tinarong, mag-ampo mo, or pwede mo na i-sharean. Pero katong mga tao nakita ninyo nga kasaligan, makadiyos, nga dili sad mo iduot, dili mo libakon, kundi nakita nimo nga tambagan mo sa usa ka maayong sulbad sa iyong problema. Mo nang kitang asawa no, I believe na ang emosyon makontrol na. Kinahanglan mag-ampo ka. Kay ngano man pag mag-ampo lang ka, pugngan o giyahan man sa Ginoo ang imong hunahunag pagbati sa mga buhat nga dili angay buhaton. Pero pag dili ka mag-ampo, rason nga too much hot kay ta, nga diin magmahay din ta inig kahuman kay lagi nagpakaulaw na ta, naulawan na. Apil pagka, ngano man, pag once gani minyo na ta, usa na mong duha, no? Kung nagpakaulaw ka sa imong panag sa imong asawa, gipakaulawan sad nimo ang imong kaugalingon. Ug ayaw kalimot nga kanang imong banag asawa nga imong pakaulawan diya sa social media, naanay ginikanan, naanay igsuon, naanay higala, naanay mga silingan or kaparentihan o unsa pa ana. Maulawan pod. Kita nga tawo dili man ta robot. Tawo ta nga natay pagbati, maguol ug masakitan ta. Mao nang dili gyud maayo nga mag-post mo nga pagpakaulaw kay dili gyud uyon ang Ginoo ni ana. God bless igsoon.